Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Unsay inyong gipangandoy karon nga moabot ang bonus, ang 13th month pay, ang Christmas party, o ang pag-abot sa Ginoo? Kay kasagaran ra ba ang gipangandoy karon nga moabot ang mga bonus, ang 13th manamatingaling 13th month pay, unya kaning mga Christmas party, ang mga pinaskuhan, ang mga gifts mo'y atong gipangandoy, pero wa kayo'y nangandoy nga moabot ang Ginoo. Lingay mong tupad ning na niabot ng Ginoo sa inyo. Pangutan na. Unsa may mahitabo kung moabot ang Ginoo? Matud pa sa unang pagbasa, basta moabot na ganing Ginoo, matud pa diri, o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem, dili nagayod kamo maghilak. So naadayon ning kalipay. Kumusta man sa inyong balay, naay kalipay o naay away? Naaga ni away, dili gingharian sa Dios mo'y niabot, gingharias demonyo mo'y niabot. Kumusta maron sa atong nasod, naay kalipay o naay away? Suga sa inyong tingog. Nabungol man sad ko. Pasabot sa atong nasod, sa sit-up sa atong nasod, wa mo abot ang gingharian sa Ginoo sa atong nasod karong tuiga, kay sigig away. Naa sa gito ang tinuod ba to na social media, nagrally sa kuno dito sa South Korea. Murag ang mga tao dito reklamo sad kay murag naay gipatuman nga martial law sa South Korea. Gubot na sad sila. Nya unsa man niabot ang Ginoo dito o wa? Pastilang paita. Sige na lang. Dinis atong parokya naay kalipay, naay away. Kamo lipay mo. Nya og di mahurot og kahalin ang slat. Unsa man ni malipay ang pare o dili? Nya unsa man inyong isaad ron? Hotdon ninyong palit ang slat nato o dili? Hotdon. Ang CTUMM ugma ra batoy ako untang target nga mahurot na, pero pila pa man ni atong nahibilin diri. Nga jutay na lang di oy. 4,817 ka slots na lang, tag 100 pesos per slot. Hotdan na ninyo ha? 4,817 tag 100 pesos. Kung kada usa nato ugmang adlaw mo palit og 100 pesos, moabot dayon ang gingharian sa Ginoo, ang kalipay. Di ba? Sige patagtukod og balay, mga 55 pa kabalay atong tukoronon. So nya karon unsaon man aron na ay kalipay? Matud pa ni Hesus sa atong ebanghelyo, ayuhan ninyo ang mga masakiton. Dire ay ang gingon. Ingon siya, gihatagan niya sila gahom. Nya ningon din siya, adtua ang nawala nga mga katawhan sa Israel, ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinloi ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Kanindot ana, kinsay dili malipay kung maayo ang masakiton. Lipay ka eh. Kinsa may di malipay kon imong banhaon ang minatay. Kani siya dunay literal, dunay say pasumbingay. Kanang masakiton, either masakiton sa lawas
or masakiton sa kalag. Kana sang patay, either patay sa lawas or patay sa kalag. Ang kanisa ni ang sanlahon, either sanla sa lawas or sanla sa kalag. O kining yawa, mao gini ang mga daotang kinaiya. Ang atong mga santos nagtuma niini. Nakapaayo sila, either sakit sa lawas, sanla sa lawas, nakabuhi sad silang aktual nga patay. Literal gyud. Pero more sila sa spiritual nga sakit, spiritual nga sanla o spiritual nga yawa. Sama ni San Vicente Ferrer. Kadto bitang babaeng buang nga ang iyang anak, unsa nang naasgosos? Iyang anak, iyang giluto, gitadtad niya, iyang tagod-tagod niya, iyang gihiwa-hiwa niya, iyang giluto. Kay iya untang kanon. Giyon sa man ni San Vicente Ferrer. Tinuod na, dili. Ambot lang. Oy, gikuan man na, tagaan man gid na og pagtuon, gitun-an man na, gi-verify man na sa atong simbahan, tinuod nang nahitabo. Iyang giuli nga buhi tungod kay wa man tos kaugalingon niyang panghuna-huna ang inahan, nabuang man to siya. Gibuhi hasta ganitong sa to katong nanganak og puro dugo. Unod o puro unod. O nahimo sang maayo nindot nga bata. Sa ato pa nilihok ang gahom sa Ginoo diha sa mga santos tungod kay ang ilang main focus mao gyud ang pagpahari sa Dios. Kana bang moingon kas Ginoo, Ginoo, himo akong instrumento aron makita din hinako ang imong presensya. Sige tag Christmas party, sige tag party, pero ang atong nakita, ang ato rang kaugalingon. Usahay magkwinintahay pa anang limit sa exchanging gift o sa manito-manita. Usahay magsinubayay pa, nga wa gyud katampo nya dako kay kaon. Kutob ra kita diha ba? Magtan-aw ana mga regalo, unsay akong nadawat. Kana untang paharion ang Ginoo. Kana bang moingon ta? Makita unta ang Ginoo diri nako. Lord, muhari unta ka diri nako. Nya pinaagi nako makita unta sa akong mga silingan o sa akong mga kauban nga naghari na ka. Tigilingi ay mong tupad. Ing na tan-aw nimo sa akong naong nas Ginoo. Ing na kono. Ing na tan-aw nimo sa akong naong sa Ginoo. Oh, mga asawa hangtod karon ang mga naong mura lang yapo giyawa in relasyon sa bana. Kay kanamang kong naong sa Ginoo mga igsuo, naa diha ang kaaghop, kabalaan. Si San Agustin na siya sa una, pagbiya niya sa iyang inahan nga si Santa Monica, ngadto siya sa Milan, eskwela siya dito, pagano siya atong panahona, bisyoso siya, naa siya'y babae nga gikapuyo, o nakigpuyo pagin siya laing mga babae o laing babae. Anong dokirok siya babae ba, di ba? Na makarelate man mo ana no kay ang inyo sa mga bana uban. Na sa pagkasiaw. O mao na kinabuhi ni Agustin. Kanisang nagwali siawon man sa ni. Nay mo kumpiyansa ni kuya man sa ni. Nya ang resulta nag-abot sila ni San Ambrosio, kaya na maestro man niya sa filosofi man tinga ito, si San Ambros, obispo na si San Ambrosio. Si Agustin, pagano, bisyoso, makasasala. Si Ambrosio, katoliko, obispo. Pero pagkakita ko nung Agustin ni Ambrosio, pag-abot na nila, murag kay patay naman tong papa ni Agustin at tong panahon na, iya dayong nabati nga murag si Ambrosio, murag
iyang papa. Kay katong iyang papa pinangga man tong Agustin kay pagano man sa to, dito man siya nisunod sa kinabuhi siyang papa. Pero nabati niya og na feel niya nga murag ako maning papa kay buutan may moatiman niya. Nya giatiman gid siya ni San Ambrosio sa inanak nga pag-atiman na ay gugma, na ay pagsabot, na ay pagdawat. Wa man tumingon si Ambrosio nga pagkatoliko. Ang iya lang yun. Iya lang gipakita ang iyang pagkakatoliko nga obispo. O tungod ni ining maong attraction, si Agustin niabot gyud nga nihangyo ni Ambrose, Saint Ambrose na pwede ba ko magpabunyag og katoliko. Niabot gyud ba? Hangtod nga nisod pagid siya sa pagkapari. Hangtod na obispo sad siya og nahimo sang doktor sa simbahan. Natakdan ngano man kay kusog kaayo ang gingharian sa Dios nga naglihok diha ni Ambrosio kay iya manggipuy-an ang maong kinaiya. Kana bang gitawag natong Diyos nung kinaiya? Nya unsa man gyud ang kinaiyang Diyos nun nga makapa-attract yun sa atong isig katao, makapadasig nila, makapalipay nila. Kining katapusan nga statement ni Jesus sa Ebanghelyo, nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung panghatag niya dili mangayo og bayad ta sa kamot? Wala. Patay. Mauna, kung ang asawa magsigig hatag og gugma, magsigig hatag og pagsabot, magsigig hatag og pag-alagad, ngadto sa iyang bana, unya di siya magsigig diman nga ang iyang bana mahigugma sa niya, mosabot sa niya, ang kalipay sa asawa sige lang yung atiman sa bana, kanang banaha sa madugay sa madali, mughatag sa naggugma, pagsabot o pag-alagad sa asawa. Matakdan gina. Takdan man ginang iro. Kanang iro ba, sige hirag og hapuhap, sige hatag, sige hapuhap. Di ba, dangtag pila ka adlaw, baiid na nimo. Di ba? Mo na ang pari, sige hatag sa madre, sige hatag na, kanang madrihap. Muhatag sa naspa. Mo na, kanang mga manggihatagon, attractive gina sila. Mao bitaw panahon sa eleksyon, ang ato yung mga kani mga sana mga kandidato, kandidatas politika, ang una gid nila anang agenda panghatag. Nabantay mo? Pero naalay duha ka klases mga manghahatag, na ay manggihatagon nga yawanon, na asay manggihatagon nga Diosnon. Nya kinsa man ning manggihatagon nga yawanon, kana bang inighatag dunay pakapin istorya ba nga ayaw kalimti. Hatag unya ayaw kalimti. Ayaw ko ninyo kalimti. Ana. Pero inighuman anas eleksyon, inikadaog ana, ikaw nga nibutar, ikagyoy unang kalimtan. Labi na gyud og kanang mga tawhana nang hatag panahon ra gyud sa kumpanya or magsinangat na ang kumpanya, nya magsige na nagpanghatag, nya panahon nga naglingkod sila or panahon nga wapay eleksyon wa gina manghatag, ayaw gyud ana og kumpiyansa, kalimtan gyud ka ana. Kinsa man ang tinuod nga manggihatagon nagikan gyud kasing-kasing, kanang way eleksyon siging hatag. Bisan sa iyang kalisod, mualagad lang gyapon, kanay atong tan-awon. Niaba na aron din sa atong nasod, mga tawhana. Kanang magsigig yung panghatag, bisag way eleksyon, bisan ganig way posisyon sa katilingban, sigig yung panghatag, naaba na aron din sa ato. Og naa, nya nidagag eleksyon, karon sa bisan unsang posisyon nga daganan, butara na nato. Ana, mo na importante kaayo atong tan-awon nga ang matag leader nagdagid untaging harian sa Ginoo. Kana bang giharian sa Ginoo wa hari is demonyo. Kinsa may giharias demonyo?
ang mga mapahimuslanon kanang nakasintro sa ilang kaugalingon ug mauna sa panahon ni Jesus ang mga Hudiyo ang gitawag natong mga Parisiyo kadtong mga high priests, mga pari sa unang panahon ambot ka karon nga kanabang ang kaugalingon radyo gitanaw mo na kining atong Christmas season karon taliwa sa atong kalisod sa atong nasod ug sa kalibutan naagid tay time nga mo celebrate og Christmas party, mo celebrate aning atong mga seasons of joy. Ngano man dili importante ang kwarta nga moy atong ihatag. Ang ihatag yod ang spiritual gifts of God. Kanang tanan nga mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nato. Mao na karon ikaduha ron natong adlaw sa atong Triduum Mass. Kining atong misa karon Triduum Mass ni siya para sa pista sa Immaculate Conception. Ang mahal nga Birhen Maria ang kaputli nga gihatag sa Ginoo nga anha niya iya gid nang gi-maintain hangtod gyud sa iyang pagpanganak o Ginoo. Kita sad gitagaan sa tag kaputli panahon sa atong pagbunyag ato unta nang i-maintain dili lang kaputli sa lawas kundi kaputli sad sa kalag. Daghan sad karon lawas og kalag din agyod putli. Naong na lang nila'y puti pero ilang kasing-kasing lagom tungod sa sala. Daghan kay diyang putig naong limpyo kay naong limpyo kay lawas ila pa ang ipakita-kita ang hamis kay nilang dughan, hamis kay nilang puson, mga legs nilang hamis kaayo, nindot kay tan-aon. Pero ang kalag na bulit sa sala, puyo-puyo, kabit-kabit, premarital sex, no? Mao na dili na gid na makahatag og kaayuhan kay mosamot diha ang sala, mosamot diha ang sakit, mosamot diha ang yawa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasaad nako, putlion ti ka. Ing nasaad nako, putlion ti ka. Bahala na mo diya. Sige, nindog na ta.